Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Ako gidoli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan ko pre kini hoy. Ay pagidaan ha, doon ako ingan ha, nganong taganlan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako na sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan kataw ang ilang gilingaw, di pagkatawa. Apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha, day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kong sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang kita amo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari. Oh, tagag kalibutan. Ayaw sa hilap di amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghiya ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdaas siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong kalingawan sa SED Marketing. Tigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may iskwalin, may glutatayon. Muputi muhamis atong naong, mga bugas talong kuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabi, celebrity soap, okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niya ang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Salamat sa pagkuyog mo nako sa kundam ko, Alan. Kanindot sa imong gingarian, Prinsesang Ime. Mas nindot pag yun ta, kung makakuyog ka pa sa aming kingharian mismo. Nga magkasari-sari ka dito, apan sa dam ko lang ikaw kipakita sa aming kingharian. Nga sa ato pa, natugday ko karon. Oo, nagdungan ta kato ka ganina, samtang nagsulti tang doha. Gikapoy sa kong suri-suroy sa inyong gingarian. Uy, bisag damgo lang. Murag layo yung kaya itong nasuroyan. O, Alan,
Kay gilibot ko man gyud ikaw sa among kingharian. Sa ato taas gud yung oras nga nanuroy ito, no? Oo, nagbuntag kita sa pagpanuroy. Unsa? Unsay buntag na? Nagbuntag ta sa atong pagpanagkuyog, Alan. Unsay buti mo ipasabot tibo gabi nga wa ko sa mo? Oo, Alan. Ha? Uguban ka na ako. Mauli na ko! Ha? Gipagitaro ko sa kong asawang anak, Mrs. Sangimi. Oh, ikaw ang mahibaw. Kung mangmata na ta. Ha? Unsay mo mata na ta? Kaya nga tuwag man ta. Unsa? Apan mo hangyo pagkukadiyot ni mo, Alan. Unya na kita mangmata. Kay pasalamatan ko pa ang inahan kong Rayna. O gusto sa kong magpasalamat ka. Magpasalamat ka nga gitugutan kaniyang makauban sa kundam ko sa akong inang Rayna o makita mo ang among kingharian. Sige. Asa mo to siya? Magpasalamat ako. Aron makauli na ko sa amo. Kasamo Sheila. Kay gusto mo lang nga makita kung unsa ka miserable akong kinabuhi dinhi uban ni Alan? Kalain sa nimong bisitahon day uy. Yun ana day ang pagtan-aw nimo nako. Wa ka lang gid mahibaw. Kung unsa ka miserable ang akong kinabuhi dinhi Sheila. Kung ikabalik ko pa lang ang tanan, never ko makigbinyo ni Alan. Day Carol. Ambot kapuko sa gid nako. Nga nituo sa pasalig ni Alan nga paningkamutan niya nga mahatag niya nako ang tanan. Huwag na maabot sa kahuna-huna. Nga nagkalaos na siya, nga may edad na siya, o di na siya maggamit og show-show. Huwag na maabot sa kahuna-huna kani adto. Aban, buutan man si Alan, di ba? Oo, bitaw. Bisan unsaon ko pa na siya. Di na gitaw na mo kihol. Bisan ka sa patiran ko pa na. Parunsaon ko man na iyang kabuutan, day. Makaon ko ba na? Makabalit ba na og gatas sa among anak? Day. Sa pagkatinuod lang, day, Sheila. Kikapoy na ko sa kong kahimtang dinis ilang Alan. Lamit na kay Ilayas. Unsa? Oo, Sheila, uy. Lamit na kay Ilayas. Ano gutang gapuson ko man akong kinabuhi ng relasyon nga wa ko'y kalipay? Awa niya, layasan ko man yun sila ba? Samang ka, uy, ayon sa pag-inano, day. Uy, may anak na baya mo. Kikapoy na lagi ko sila. O gani, sikreto ko nang ginahinig impake ning akong mga gamit. Kaya kung magkinaunsa, sayo na lang ang pag-alsa na ko ini. Nangaunsa ron sila. Iole! Amo pala ba? Gusto na, bay! Gusto na atong practice. Sakto na atong practice, ha? Nasilia, Martin. Ngunit uban ka namang Nasilia. Ubang ka? Ibutan na mga taron ninyo. Kanang imo. Dahil sini, ibutan na imong lata. Ay, magsabot ata sa sulod ng baton. Okay, pamutang na. Okay, butang sa tani baby. Oy, sabaan ninyo. Oy, nga na nagsaba-saba man mo, Naldo. Ay, nay. Inis Naldo, ay. Kanto, doon ang kanto. Ano mo, nga gidagit ang among anak kagabi, ug usa ka gwapang babay. O nga nung mo man na inyong gibuhat? Ha? Tungkol kaya nagtuo ko day, Karol. Nga, gikaibgan, dili ko natos bay Alan. Masa? Ha? Gikaibgan yun? Ang kato na pagkita niyang white lady, mauting rito ang naibog bay Alan. Sa? Takap lang kagbot-bot og istorya diha, Naldo, uy. Mao na ako. Ay, sa pastilan, bakakon kay ka, oy, bakakon kay ka. Ingon ka kay usa ka babae ang gikuyugan ni Alan kagabi. Unsa? Ay. May gikuyugang babae si Alan gabi Ano na ay silos ha? Ayaw ha? Way sa inis bay Alan. Gikaibgan lagi siya og dili ko nato. Klaro ako ng istorya ni mo, Naldo. Babae man ka ang gikuyugan ni Alan kagabi. Muka ni. Yes, may connection ana sa white lady hang nagpakita na mong Alan. Sa muka ni istorya. Kinagtuog ko nga white lady o gatong babae nga nagkuhang bay Alan gabi is bay. Maura na. So? Pero nagasulti ka mga ana be. May utok ko. Bride ko kay ko. May ko manalayas ko. Okay, nga naman lagi, Naldo. Kay ang white lady o gatong babae nga gwapa, pareha silang nakailali bay Alan. Unsa?
Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng Sen Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal na iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawa, ni Sid Panyawa. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood exam ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. Sen Paniawat Plus, gawa ng Sen Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Mona, ang sulti bayalan ako nga nagkailan niya ang usa ka white lady nga nagpailan niya. Unya gabi isab ang babae nangita niya dito sangpit sa pangang bayalan. Pero bayalan wa kailan niya. Ay, marana. Nituusal ba mo aning hanggang dako eh? Uy, nagyahak na. Ay, pag-anay, day? Ingna ng Onaldo, nga og may gikuyugan man siyang babae gabi nitukar na sa iyang kahimabay. Awa karaan ng kabuang ni Monaldo. Ikaw lang gihinungdan nga magkagubot na magtiayon. Tabang ta. Sama niya, tabang. Bisan og makakita ka pang may gikuyugan si Alan nga babae gabi wa unta nimo isultis ato bangan ni Day Carol. Di ay day sila. Mao dayng bisan og nahibaw ka na, wa ka gigisulti nako. Ay kuha mangguday, di mangguday. Kay basin dili tinuod ba? Kay labi wa ni Naldo. Unsa ko? Sa usa ka gatos nga isulti ani niya, may lang og may usa nga tinuod. Saba ba day? Hampako to nin tarunon ron. Grabe sa na sila hay. Anong sultian man dayon nimo ana si Day Carol be? Basi pag dili tinuod Day Carol ba? Kun mauna iprueba nako karon iprueba. Iprueba nako karon Naldo nga may babae kuyugas Alan gabi Dili ingon nato lagi sa muka ni istorya ako may madaot. Dili ingon nato man na o tinuod nga tawo ang kamatuoran anak nga ni kuy ka kumpanag babay. Patay. Dindipita ta nag-inom sa miaging gabi is bayalan. Sila, di ba? Og diha nang dakong kahoy, makit-in bayalan ang iyang giingon nga nagpakita niyang white lady, diyang nangihi siya. Oo. O lagi unya. Dili rin nilayos kung payag. Dinisang dipita na ko sila masundi, og lanto sa babae gabi, diyang nanlakaw sila, nga magsulti lang kuno sila. Sabay sunod na itong buhaton lagi, ani? Sige. Basal ta, ang taro. Ha? Dayan, taro, ham to. Sugod ang eh. basal sa mga lata og taro. Go! Okay, basal mo! Wala! Kagilaan na mga, kaabog ang mga taro kaabog! Ay, uli bayalan! Kaabog ka ng yate! Din ay nahitabo, inahan kong Reyna. Ay, inahan naman. Di man dito kay inahan, no? Mahal nga Reyna. Ampingi ang ako nga anak nga prinsesa. Samtang naa siya sa inyong kalibutan, Alan. Ikaw ang hinungdan kung nganong naabot siya diha sa inyong kalibutan. Oo, mahal nga Reyna. Apan, kutubras kong mahimo, ha? Kung mahimo, ayaw na sa siya padugaya sa amo kalibutan. Kung malinaw na diri sa among gingharian, ug mahupay na ang kasuko siyang amahang hari, mahimo na siyang pabalikon ako diri Alan. Apan samtang gubot pa kami ug nagsigi pagpangita kaniya ang iyang pamanhunon ug ang mga sundaw ni ini. Diha una sa kalibutan ko taguan ang akong anak nga prinsesa. Unsa ron? Ilahan ko Reyna. Nakita ko sa gamhanan kong salamin. Gipangita ka na sa imong pamilya, Alan. Unsa? Si Alan! Taysa! Taysa! Hilom! Saba ni mo di ay! Murag kita
Murag mga irong buang din sigpagot at tubangan ang dakong kahoy. Uli. Taod-taod ta din ha. Wa jud lagi ingon way dili ingon nato diring abot oy. Di mo na ito way batasan ni Oli Bayalan. O mga way bot. Sa Kaya naldo tarungan naldo. Kana mga dilingon nato pilion lang pakiton la na. Pilion lang. Unsa? Pilion lang. Ana sa nagbuhat na sa kaglayang istorya naldo. Mga taro. Ay lagi. Padetas ng gibuhat, mga taro, go! Ioli, may kabog na lang inyong ipangdaw. Ioli, may kabog ka na mga taro, eh. May nilihok sa luyuan ang dakong kahoy. Naldo? Ha? Nilihok? Nilihok? Hain man, hain. Hala si Tatay Alan og babay. Ang mga animal? Kawagoy taste ninyo sa? Di nila mo buntagis kasagbutan? Day Carol, ikaw na? Isa pa nailain di Ailan. May ragiday ni tuo kong gamay sa kabuang ining Naldo. Aron ako mismo makasakop ninyo. Day Carol! Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit kaninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako.